Yo, what's up guys? Didib here. Another day, another camping na punta ron guys, no? Preparing ta sa atong mga gamit karon kay camping ta sa one of the hidden beach sa Caguait, Surigao del Sur. Actually, karon karon pa gyud nako na mabalin na naa pa day beach dia. So, kadulong ta didto kay after sa atong camping, balik na punta Cagayan. Let's go. Let's go. Actually, camping slash outing ya kayo tanawa ra gud baon na. Pero ugma pa ta mo kan, ugma pa ta one day mapata mo uli. Let's go. Slash camping slash outing. Nagkakatag baon guys. Wala ba yung kana ba? Kuan man gud siya kanang tudlonon tago. Pero karon i-plaster niya lang dalan. Dili pa siya complete na sementado na ay rough road padulong mismo dito sa beach. Pero gamay ra, kiri ra siya. Unahan pa. Sabi niyo. Pila kuan ninyo? 500. Mag-overnight ta mi ba camping? Pwede ra pila na. Inyo ato pa dito, dili na. Ayo, asa pwede ang tent makuan? Tukod. So morning area. Morning area nato diri guys no, ang puting buhangin sa Barangay Pakpakon. Bitaugan East. Kadto na islaw ta magkuan no, mag-camping. Kaso balod-balod man diri na lang sa ta. Balik ra ta dito puhod. So na-set up na nato atong canopy no. Tent na po dayon sunod. Nakakuan lang aning kuan nato kay di kayo ni makagunit dito sa lupa. Kay kuyaw lang ani ug ulugan ta og kuan. So let's start. Tent. Oh. Ato banget ko. Rasa? Mao ni ato set up karon. Goods na. Kay kung didto ta, kuan alanganin sa canopy nato medyo pagkuan ba yung panahon, dagom-dagom. Secure na lang daan ta. Right ska. Diri sa ta balik sa tas cottage nato kay niudto ta. Let's go. Layo ra kay ta nga ato tent na dito dirito. Kinamutang kita. Hana mo na Diyos, salamat sa grasya ka naman ito man. Sabay. Kulbaan ko sa ato kuan pwesto. Kay usahay mo abot na diri ang tubig oh. Saka diri narang agi niya oh. Basi niya matulog ta. Maglutaw-lutaw na ta. Dala-dala gyapon nato ato series kay para natay lights unya gabi ug kaning ato bombilya. Ang ako lang gyud ka kuanan ron problemahan basi kun yag matulog ta. Lutaw-lutaw na ning ato atin. Kusog kay balod oh. Full moon manggod ron. Pa high tide siya ba. Oh. Ya, dool ra kayo. Pila na lang ni ka meters. Mga 5 meters siguro.
pasugong yun ta ni ron. Pero ang plano na ako kung moabot man galing ang tubig diri, atras ta didto sulod. Pwede ra man ta didto. Pero mo lagi pud na asol na kayo. Sit up utro ba, maabot ta didto. Yate hapit na moabot ang tubig. Hapit na moabot ang tubig oh. Mo na gid na. Mo na agi niya oh. Oh? 3 meters. Abot na gid ta. Yatay ni ron. Balhin gid ta ni. Maligo na tong kauban guys. Ako mosunod pud karon. Ako lang sa kuan balansyon sa nato ning kuan tubig ayo. Oh, oh, oh. Oh, apit na. Kung sa ibantayan ning tubig kay basin mabasa ato mga gamit. Pasugong yun taron. So kayo. Abot na gyud ta oh. Narang agi niya oh. Naratit tent na to. Oh. Kita tagkuan diri. Pwede na to mga. Ngani bab? Baling kita? Adto ra kang kita sa suod loy. Lipat lipat bahay ta guys kay naabot na gyud tagkuan tubig didto. Balita atras ta. Struggle gid karon no kay isod pud og pagpadayon ta didto. Pan baya? High tide karon. Wala posible gid mo taas pa. Kung pa dire dili na ni maabot. Ang repasayang yan ba? Abot na baya? Wala, basa na? Wala. Patay. Nabasay mo sa motor? Ya, Wala, yata. basa. Bob chinilas nimo Bob, ano? Problema, ang maabot ba nga di? Ha? Ha? Ang motor na ako. Grabe ka struggle guys. Pero kaya ra gyapon na naman ta. Adventure sa ato camping. Let's go. So miabot ra gyud ang atong gikakulbaan, No, wag. ang dagat na moabot Kusugin sa na atong tent. tubig. So nag-decide ta na muuli na lang sa atong barangay og magpuyong malinawon. Naghinay-hinay na tagpanghipos diri ano kay para makauli tag sayo-sayo, makatulog tag sayo-sayo ug makamatatag sayo-sayo. Yatay. Gid ni pwede manghuli gyud ta guys. Abot gyapon ta. Abot gyapon ang dagat diri sa ato agi bag-o lagi. Walan. Manguli ta, manguli. Bisag first time ever camping nato sa atong lugar, Struggle na na kayo. pinsala pagyud na pornada pagyud gibahaan pagyud ta. Kita makatulog ano karon. Pero kita makahawag. So mao ni ang ato first ever camping no na field
wala ta maugma eh Hangin ni ang nabag. kay nabagyuhan. Adventure gayud. Nayak ba doon? So nag-decide na lang mi na manihapon lang sa bago mo uli Ikaw na lang para ako kay busog. mahuli na lang Natay nabilin pa diri ng mga crab, sinugba, bawi ra gihapon.